Let's go. Wow! Marawi. Pwede na po sila. Good morning, good morning. So, time check, it's 5:16 in the morning. So today natin to ang historic place called Marawi. As you can remember nga katong Marawi siege dito sa Marawi. So karon kay naay activity ang club nga akong giapilan, which is ang NMAX Club Iligan, nga na sila giapilan nga event or basta ka ng something about sa blood donation month dito sa Amai Pakpak sa Marawi. Magpatubil sa ko din mo ato na din ko sa Overton. Okay, see ya, bye bye. Welcome guys. So halos tanan day club sa Iligan ang naa. Kana ko ang club kay NMAX Club Iligan. Dagang club sa ako nakita pa kay Kamote Riders. So karon kay escortan mi sa Philippine Army, the Army of the Philippines. Una mga team leader. So first time nako mo uban og rides. Ngayon kay daghan people. Lat ni nanay daw, lat nanay. Let's go. Sunod lang pa nila. Wala pa ako kabalo sa proper nga pag-rides naman guro na, pero basta mo sunod-sunod ra ko nila. Napod sila yung mga signal, medyo di pa kayo nako mag-gets kaya wala po kabaloon sa meaning. Wow, I love Balu'i. Big mga curves dire guys, sharp curves. Sinibas ko ani nila ba ikaw crew ba ha, sige ka liko-liko sa dalan, dili ka mo stick sa lugar. Wow, wow. Pagka nice guys, pagka nice. Mura mag sa New Zealand. Oh, sa tunga signal. Let's go party. Cha. The plane. Okay. So second stop para magtapok-tapok tanan. Ano din na always din na mag-stop guys. Face by dahan kay PPLs left and right. Let's go.
Bulos ka no. Welcome matatana. Welcome. Marawi. Welcome to Marawi. Amai Pakpak 1.5 kilometers. Kay kahoy guys. So expected kung maabot mo og Marawi mo ninyo makita nga view. Daghan kaayo ko. Mo ba ni katungkuan? Sa election kay daghan kaayo og tarpaulin. Mo man nata na place. Kung viral sa Facebook. Tinod gid siya, confirm, bugno gid siya. Puro ang dalan lang kay murag may something sa dalan. Si kuyog akong uneven ang dalan, dili siya smooth food. Lubak laban Japan. Saan mo ni pag-park ron? Amai Pakpak Medical Center. I guess dari naman ata may mag-parking. Take note ha guys, hospital ni. Activity ani kay mag-donate ra mang gurug blood i-orient or saba. So balik ra ko unya kung padulong ng pudmi sa ground zero. Okay? Bye bye. Linangin no? So alright, manami wana activity. So among plano ron kay moadto mi og MSU. Sunod rata nila guys. So wala migi pa motor ganina kay kuan daw dito. Abog kaayo. Mayra pod kay pasakyanan ra me. Ora easy ra ang pag-adto. Alright. Basta magpataas kag kamot, then iwagay-way nimo to the right, maliko kag right.
sila dapit sa crossing. Lo kabalo kung saan na nga part sa Marawi. Sila ka market nila, public market. Kaya mga nga na ang structure nga building kayo pang public market mang silang nako ha. Dili ko siyor guys, or MSU. Sin mo na ng MSU. Murmo na gid ni gymnasium di ay. MSU nga gymnasium. Oh. Grabe ka hot dyan. Ay, black scope dari. Black scope, wow. Murag daw ako siya. Mag-U-turn ta dire. So kato, pauli na guys. So far sa first impression sa Marawi, okay man dahil siya, safe. Dayon, bugnaw ang hangin. Tapos kuan lang yun, huot lang yun. Din kaning nga lugar kay kuan na naman di ang MS yung campus. Bali ang style diri kay lagi kay lang mga building. Kasi nada dito ang College of Engineering. Tenderi ang CBA. Pag hike nimo kay wala na kag 5 ka kilo. Cha, antik kay. So kato, pauli nami. Muna kong first long ride together with the NMAX Club Iligan. So far so good. Friendly ra pud sila. Dayon. Kaya lang bibo ra pud. Pauli na mag-Iligan. I hope na lingaw ra mo. Kapoy na po ka nag-edit dagan kay clips. Pero amazing siyang experience. Once in a lifetime experience. Kunya mo hapit sa mi og dudol. Nagpahapit po daw ang kuya. Mingaw rin siya dudol. Ang dudol kay mura na siya suman, pero Maranao style ata. Sure. Pila 105? Isa. Okay. So magdiri na ako akong vlog guys, kay ang street dito kay pauli naman. Thank you so much. Salamat kayo guys sa pagtanaw. Hope ga enjoy mo. Thank you so much. Bye bye. Peace.